Crime In Report. Nilapaw si Board Member Junque Iwano sa pinakabagong Boses ng Bayan survey sa RPMD Foundation Incorporated nga napakita og 55% nga voter preference, labaw og 10% batok siyang kontra nga si kanhi Mayor Jonas Cortez nga nakakuha og 40%. Gipadayag ni Dr. Paul Martinez, Executive Director sa RPMD, nga ang resulta nagsinyas og bag-ong henerasyon sa liderato sa Mandawi. Dugang niya, ang mensahe ni Iwano kabahin sa kausaban ug kalambuan nakapadani sa katawhan. Gisulti usab sa mga botante ang ilang pagbalhin og suporta gikan kang Cortez ngadto kang Iwano nga ilang giila isip batan-ong leader nga dunay baruganan. Girikol usab sa uban na ang kaagi nga si Cortez nagsugod sa politika tungod sa suporta sa mas tigulang nga Iwano. Ang survey gihimo niadtong Marso 25 hangtod 31, 2025 pinaagi sa face-to-face interviews sa 1,800 ka mga residente. Pipila na lang kasi man ang nahabilin sa kampanya apan ang dato sa mga survey nagpakita nga dunay kusog si Board Member Junque Iwano samtang si Cortez magpabiling paningkamutan kung makabawi pa ba. Kini si Idol Aiko, di kapugngan sa paghatod sa nagunang balita. Tatak IFM Balita.